Ay Diyos mio day gibagyo ang birthday ni Fatherland aning adlaw oy. Pero anyway, day no, is walay makapugong sa birthday ni Fatherland, oy. Kay lagi day, ani mga adlaw day, grabe naman junoon ka kusog sa ulan, o grabe naman junoon ka ulan. Pero lagi day, kay si Fatherland, excited man kay siyang birthday. Mo nang nibiyahe jud si Fatherland day, no, gikan sa amo ang bukid day, padulong diri sa Iligan City, then Iligan City, padulong na pud og Cagayan de Oro. O di ba day, pati Bagyo day, wakapugong ni Fatherland, oy. Unya pag abot na mo diri sa Cagayan de Oro day sa kuang magulang day mo nagilisan ako si Fatherland. Gay lagi taga birthday magulan na niya day no isa kuha jud na siyang balitan og mga bag-ong sanina ba. Kay para manggod gwapo kay ni siya sa iyang birthday oy. Unya pa jud day no nasayo pa jud ko pagpili sa color sa sanina ni Fatherland. Ay Dios mio day na ito man on si Fatherland sa iyang sanina nga color pula. Unya ra ba day day natingala pa jud siya day no day kay lagi daw na itom daw kuno siya day sa iyang sanina. O di ba day reklamador pa kay sa tanan akong Fatherland oy. Ug nagtuo pa siguro sa Fatherland day no day umuputi ni siya day kung laing color nga sanina nga akong paliton ba. Mo nang niana nila ko ni Fatherland day no malamang Fatherland itom jud ko Fatherland no kay kulang biya kag skincare please lang. Ug ako na din ang gitarong ang iyang buhok diha ug niana pa jud siya sa kuha day nga daghan na daw kuno kay siya uban. Kay lagi daw day no is wala daw nako siya kulori ug buhok. Ay grabe naman jud ni kadagag request si Fatherland sa kuha please lang. Ug maura day to no bye oy.